Patay ang 21 anyos nga ex-convict human po sila sa Purok Husuda 1, Barangay Hunob, Dumaguete City sa Negros Oriental. Then on the spot, si Zimbe Briones, ulit tao nga taga Purok Malang Suba, Barangay Bagakay, Dumaguete City. Human na igo sa 1. Nakuha sa crime scene ang usa ka kabhang sa bala kalibre 45 pistola ug itom nga helmet. Matod sa investigador nga si Police Staff Master Sergeant Jolito de Luria, ang biktima bag-o lang nakagawas gikan sa prisuhan gumikan sa kaso sa illegal nga sugal. Sa investigasyon, may gawas usab nga ang biktima na hilambigit sa kasong pagpangawat o pagpayuhot sa ginaliling drugas. Ang gisakyang motorsiklo ni Briones nga hinulman sab nini sa laing tao gidala sa mamumuno o gibiyaan dili layo sa dapit na hitabuan. Nagtuo ang kapulisan nga dunay kauban ang biktima nga mao'y posibleng ana sa likod sa maong krimen.